اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله الذي أعان بفضله الأقدام السالكة وأنقذ برحمته النفوس الهالكة. أحمده على الأمور اللذيذة والسائكة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العزة والقهر فكل النفوس ذليلة آنية وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائم بأمر ربه سرا وعلانية. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamangnintan ko Allah Rabbul Alamin na maparulitan no so kompleto bala subara puasa agus subara tarawih. Maganman mga bangsa mi so ilalapis. Yeso oras sa kapang ni ko Allah. Lango na simba mga bangsa mi mga urip no Allah na babagiin mo Allah. Peklasiyo Allah. Nabasa sa barang susimba. Susambayang na palyuga tagusunat. Ang kaino na ang kaminggula lang so palyuga sa tarutup na makakuha ka sa kompleto abalas sabab kusunat. Na imbida no palyuga tagusunat na so palyugat na di ka pa kaya umana na di ka pa kaya labatan. Agyan ang so 5 waktu. Ipuon ka din si ikosubo, so dohr, so maga, so asr, so maghrib, bago so isya. Agyan ang kapakay pelepasan na di kapakay lebatan. Kasadin sa tao, lebatan yan so 5 waktu na knaba pura muslim. Hirap man na miyang bibisi ka, miyang sasakit ka, pangalapasan ka, naad na hukuman yan. Igira lumalayag ka, naad na hukuman yan. Ugaid na kailangan na makasambay ka sa 5 awakto adi ka pa kayo bang kalabati kagya paliugat. Nasukman susunat ori panu Allah nasa din sa kapakadaklian nakaraning ka ku Allah. Nasa din sa kayto adi ngaw ni ingulala na kayto abala sa kaparuling ka. Nagyan na ni isa aming italing umaangkaya abula na Ramadan ay pengdo niya nakaso okay ta kasunat. Isa ko dapan sa bulan na Ramadan na kanabaka di sunat sa madakala. Iman to na kaya katawan ka amala ibala so apian to na asimba. Kaso kabas sa di imba sa panak paniman to subalas. Nadakal pa sa sunat. Naubabu amay ko may puso Ramadan na lagi din na. Napada mga sunat mga bangsa miya sambayang. Na giyang to as-sunanur rawatib. Agyanan inobituan sa sunanur rawatib kadida na pelepasan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam igir atalayngad. Nagira po ang musafir din yung sembayangan. Aya susu sisiyapan niya na sunat askan niya na lumalayag. Na so 2 karakaat ko na ano subu. Agus susambay ang witir. Yan na ni dad na nandiray no Rasul apya lumalayag. Nagira pa man na talay nga Rasul na aya din niya pelpasan na sunat. Adi niya ni pendiray no na sunat no rawatib. Yan na so 2 karakaat ko na no subu. 4 karakaat ko na lohor, 2 karakaat ko oriano lohor, 2 karakaat ko oriano maghrib, 2 karakaat ko oriano isa sa 10 agu 2 karakaat ko salungan. Aya kabasaw no Rasul sallallahu alaihi wasallam naman salla lillahi fil yaumi 12 banallahu lahu baitan fil jannah. O kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sa sa sembayang sa 10 agu 2 karakaat. Si kusalungan aya sabab pakiam sembayang yan na lillah. So asuatian ko Allah. Naya sambi iyan na imbalay wallah sa turugan. Si ko surga. Allahu Akbar. Nauman kad na mapirpik. Iman to alungan na nga arbaa, mapita kami, sa may kudyama, ato mananggaw iya, maperpek ka, namimbalay ka, sa walay ka si ko surga. Allahu Akbar. Na
Sa isa nga dunia na kasi sa kuya nakapagurado-raduan ta madakli walay, madakli service, madakli wata na lagid sa surga. Sadin sa madakli walay. Nasadin sa mga PPI ano ba ini na balas sa yaumul qiyamah na mauna si kupangkata si surga. Nanay kadua mga sunat na abang sa amin nagyang nasa salatu duha. Di nga plupasi, ada di ka pakasabi ka sa suko na dabo galbak ka. Napamatya ka sa Quran, iman to Ramadan, makapamatya ka sa Quran makapamatya ka sa Quran na panasbih ka, na kapakaya dua ka, kapakaya magadkar ka na. Kaya sukuda na sumibang sualungan. Nanayawang ka sa mga duwar pa kung palaw sualungan, upang mga alas 6 o di na alas 6. Koreno ka pa sambeng ka, nakakayatan ka siya sambeng ka na hindi ka manas bihapunayaw na kapikas bang walungan na sambeng ka sa dua karakan. Naibala sa nanori puno Allah na lagid ka uminay haji. Allahu Akbar. Mata ko mapia asunat. Lagid ka uminay haji. Isap na miyaloy na lagid ka umiyag umrah. Na kapakait man namin ko mga alas 8, mga alas 9, mga alas 10, asara di mautu sualungan. Nasimbe nga sa 2 karakat, hindi na 4 karakat, hindi na 6 karakat, 8 karakat, o man ni 2 karakat na sila mga. Sadya kagagagaw na importante na umang gawin. Pamaku kabaya ka 2 karakat na mas mapiyaw to ka di kaon bukalan. Na bago ka malalakaw na da nga sumbeng sa 2 karakat, di na makaw makasa madrasa, makaw makakugalbakan ka, kahit ka sa sambeng nga sumbeng sa salatul duha. Padisan, abala si anori pun Allah na madakla o opinan raka wala riski. Igira sisiyapan ka sa salatul duha na o opinan raka Allah su riski na malabuda kiprilaan raka wala kuma karibatan na di ka manggal. Na ikadua mga bangsami, ikatlo mga sunat, nagyanganan na iman to Ramadan na salatul tarawih. Baka pilpas tarawih. Padid na nang qiyamul layl. Na iman to Ramadan na yangaran niya na tarawih. Inobituan sa tarawih, kagisum niya nga una ko mga sahaba, na papakalendul-lendu niran, mata sa titu adira na isipsa kabiran, na naplugatan siran, nauman sirang kapat ang karakaat o di na 2 karakaat na dumukasiran. Agi ay na tarawih na kadeke-deke. Na iman to mga bababa sakab na di kailangan upang kapan na baka pampendeke. Kapakay diri sunukan. Batabir labaw sa rorobas na liugat. Na nakapakay na diri sunia. Na isa kumiyaw na mabang sa amin na aya istyle o tarawih na uman isa na sumong sa masjid o di na siya walay niyan na sumbiyang sa salin sa kagaganian. Ugay na ibag na mabagrakaul na 10 agoy sa karakaate ka 10 agoy sa suwitir. 10 agoy 3 karakaate ka 10 agoy 3 suwitir. Mana niya na may ko ka 10 ang akasa tindig 5 kasalam na sumbiyang sa witira 2 karakat na sumingap man siya sa karak na 10 at 2 karakat. Kapag ay man na 10 ang wisa, yabuntal yan, amay ko kawalwang kakatindig, kawalwang karakaat, patakatindig, patasalam, na 8 nuto karakaat. Na suminga sa 2 karakat awitir, na sumingap man siya sa karakat, na may 10 ang wisa karakat. Nagira di mabagro. Na suminga una, mabang sa amin, na din sumayang na nagpilab yung 40 karakat. Natini mo sira no rasul sa miya kaysa na misumbeng sira na jamaah. Miunod sira ko rasul. Okay, nasukya pitano na dali sa rasul. Sin misumbeng sa tarawih si Isawalay. Napinayaw mga sahaba na di pa ka managitop nga sumbeng sira. Nakagya mapita na pitero kira no rasul. Kile kas kano, okay, nadakor kano liyo. Kakawa na kano gambali ang palibad. Nasukya pa ka Umar, Uriano Abu Bakar, nasyunod na niya na ang to andang. Inikidi aw no Rasul apia magunutan so taraw. Naiman to na ay katero Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kay Ramadan, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sadan sa tao ayat sabab pakatirawin yan na paratian yan ko Allah Rabbul Alamin na arap yan ko balaso Allah na ayat na imbalaso no Allah na iprila on sudusan yan. Allahu Akbar.
na panguyatanan sa tarawih ka. Napadi pa na panguyat Rasul sallallahu alaihi wasallam na sukatiro iyan at tigyan na man salla ma'al imam. Walam yansarif hatta yansarif al-imam kutiba lahu qiyamul layla. Sada sa tao at tarawih apa diyan su imam na digumunag taman sa digumunag su imam. Kenapa lagi do di magiskip pa 2 rakaat na lominio, 4 kasalam na lominio. Danian kanayawi kang ginako imam na debu agal bakya. Nasad natin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tarawih na nayaw niya nakapakapasado imam na aya balas yan na lagi do ba niyang pisembayangan so miya babasagaw so tigira na kiara ramagan na lagi do di manambayan. Allahu Akbar. Amay kalala na balas. Nahigirak na ba Ramadan mga bangsa amin nakatahajud. Di ka silimpo ka, may kumagad mapita, magad pagbangan sa subo, mga isa pang oras, pagnaw ka, pagabdas ka, pamatya ka sa Quran, dua ka, pag-istighfar ka, batya ka sa Quran. Panambayan ka doon sa tahajud, panambayan ka doon sa qiyamul layl. Na may kalalaan ni balas, mga bangsa amin, kamadakila mga hadith, may tuturo yan, ang barang-barang adna hadith sa malubay, adna hadith sa anda ba ini na mabagar at na hadis sa na pimbala ng mga tao di benar na ayabad na pagaluin tano na so hadis mabagar o di na mapia hadis api malubay na asara kena ba mitutumpok ko akida ago kena ba mitutumpok si ko ahkam ago kena ba sobra kalubay ni lagi da nga to ami aluy anda ni kakayatang ako sampai nga aka sa mga sa tahajud na may laid no mga malaikat sa langit aso minindo so alayin ka sa baba. Natulungan nira. Na ipamagisiran, anto na isabab. Sumisindo sualay. Natigira na kagya sigiraw. Awata igiraw na di iman to tahajud. Nasudi niyang at tahajud na sumisindo sualay niyan. Asindo o parateyan, asindo o sambayang yan. Asindo o pungo Allah. Nagira ko na miya ka lapas ka. Na ipamagisiran no ino da sindo sualay ka. Na may ko ayaming irason na kasakit ka na ipang ninirang ko Allah, bulungan ka Allah. Nagira ayaming irason na plelay ka na pang ninirang ko Allah, makabalingan ka, makakasuy ka, makapeto ka ko alay ka, mapiaginaw ka, mapiaginaw pamilya ka. Palipan mga bang sa amin, mga sunat, di isimbayangan na liyo ko paliugat, nagyangan na kasambayang sa witir. Na di nga nang pilpasin nakapakay panapunot ka amay ko last din giya nga Ramadan mga bang sa amin na ay ipuon ko kaga iya paganay tarawih na umang ka din tarawih na mga magwitir sa kaimam napunot ka si ko last sa witir ay sa karakaat na kunot ka riba tang to aybo ka kunot na may konesfo di ipuni man to na kunot ka nga may kalala pa kailang raka balas sa dua amay ko aybo ka kunot ka na singay pagpungones Malukaman diruguda nga na nakunot. Allahumma hdina fi man hadait. Hidayah apiang nika. Wa afina fi man afait. Afi apiang nika. Na yaman na afya na kada nga sa problema, kada nga sa sakit, pakambarakat no Allah sa tamuka, pakambarakat no Allah sa mga wataka, pakambarakat no Allah sa langon tama na limur kau Allah. Wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Allahu akbar niya makapiapi amana o kababaya kau Allah baluin kau Allah aulia Allah nadaka pa kaya romidur ka kaswale meridun. Wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait. Pakambara kata ngarak sunibgay ngarakan. Inibgay ka o pakambara kata wala sunibgay ni anda ka atamuk na apya may ito na magituun ka. Di ka makapangutang. Na eptigumpi au lawas ka na di kapsakit. Na pakambara katar ka wala suinipin yan nakaawata. Anang bubuli ang mga ulama na mga pipikaplok-lokos. Na pakambara katar ka wala so karuma ka ana. Kahtaman ka so kami so kakakaruman yan. Wabarik li fi ma'atit. Waqina wasrif anna birahmatika sarra maqadait. So mga rarata ukuran na ba ini na pakalidas sa kaupo. Kapag mga rata ukuran na kadasang kataka, o di na kasakit ka, o di na ka-COVID ka, nasabab sa community ka, na piya ka daw tuwag, piya kalipos sa kawag. Wakini wasrifani sarra maqadait fa innaka taqdi wa la yaqda alayka wa innahu la yadilu man walait wa la yaisu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma atait wa lakal syukru ala ma an'amta alaina anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Napang ni kada salam na kebayan tamang ni ayaman na niyan na si ko Allah Rabbul Alamin
na pamangni kaundun kap kebubay ang gawal lagi napun. Again ni may to asyuta no iman to pamangni tanong si ko Allah Rabbul Alamin na sudi ni ro kabantay na pagkauma si ko parate na pagkauma ko ilmo na pagkauma ko galbo bala-bala sa tanong Allah sa madaklama piya batanod mati po sa Ramadan na mapiya Ginoo tanong na madakal pa na sumagal tanong Ramadan na mapiya Ginoo tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.